Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan sa Febrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 8 bersikulo 11 ngadto sa 13. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Jesus. Buot nilang bitkon si Jesus busa, gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw og lawom si Jesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tawo niining panahona, sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita alang niining mga tawhana. Unya gibiyaan niya sila ug mibalik siya pagsakay sa sakayan ug mitabok sa lanaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.